Hello, good morning sa tanan. Ni anasad ko si Pilar sa kuwang channel. Um, nanapugulaing i-share ninyo. Actually, na ako'y friends sa una pa, during pa ni sa kuwang college days. Nakita din niya akong vlog. So, nangumusta siya na ako. Oy, Pilar, kumusta naman ka? Mura naadyo ka sa gawas kunuhay. Ako siyang giinan nga, ah, Nya ako dire sa ako ang gipangandoy nga lugar sukad sa bata pa ko. So, i-share pod ba sa imong mga experience da pag-abot nimo diya ng lugar? Well, I'm so glad nga nangutana siya. So, kani gina-request gyud ni niya. So, kani si Lodeline nga akong friend taga Leyte ni siya. Mo ni siya akong kuyo sa una sa ministry, dito pa ko sa Cebu. Kaming yung duha magkuyo-kuyo, mag-spread mi sa gospel. Well, salamat kanimo di Lodelin og mayong buntag di kanimo. Pilipinas mayong buntag, kaway-kaway sa mga kamay, sa mga kamot aron ma-exercise. Oh well, alas 6 man diya sa buntag, kami po diri alas 6 sa hapon. Kaso lang, wibis mi sa hapon, kamo Bernis nas kadlawon. Naguna lang mo og 12 ka oras, naulahimi mo nang hapon pamiron kamo kadlawon na, buntag na. So, salamat sa dili pa ko mag-start sa i-share sa ko ang istorya, akong mga experience sa una yung pag-abot na ako. Ingon man siya nga, i-share ko noong ng pag-abot yun na ako diri sa Amerika. So, well, that was March 25. Birthday po na sa kong pagumangkon sa taga Baroy, si Junjun, na Bamungga. Mapunay day nga nilarga ko pero actually gitagbo ko ni Kit akong bana gitagbo ko niya sa San Francisco. So from the Philippines to San Francisco kabat mo na siya mga 14 hours, no? O sila pa kun mo from America to Philippines kay ang hangin padulong man dito dali po kuno mulupad ang eroplano pero og kanang ini pabalik na from Philippines to America gusagubaw na siya kay ang hangin magtagbo man siya. Mao man na ilahang theory. Basin pod kay ngano it takes 12 hours to uli. Pagbalik may mo mang 14. Depende kung direct imong flight or maghapit-hapit pa ka dito ng ubang nasod. So, inanana akong sitwasyon from Philippines to San Francisco gitagbo ko ni Kit. So, from San Francisco to Louisville pa gyud ni ako ang dapit karon nga nimutangan is 5 hours to fly. So, pagtagbo ko niya, ang adlaw, so pag-abot diri sa Louisville, abot sa Jugong Airport, and but before pa dito pa mi sa San Francisco, pag-abot yun ako diri, pag-abot yun ako sa San Francisco, ang tiil ba, murag, katunga, naasulod sa aeroplano, ang katunga, nanapod sa gawas, that means nga, murag kadilion, murag gimingaw ko sa Pilipinas, gimingaw jud kay mura lang. Murag lami man kay dili igawas, lami man ibalik og sulod uli. Nga na ba akong feelings, nagka-mixed emotion kay layo na gud sa atoa. Dayon pag abot sa San Francisco pati jud kay tugnawa. To the max jud kay lang aircon sa ilang airport, then plus bugnaw pa sa gawas kaya ang mga March bugnaw pa gid na. Kay ang summer diri is mag-start man sa June, July, August. So, grabe yun adjust nga kuan sa lawas kay sa atuwa mo gapuyo gud tas kainitan na nikalit lang og puyo dinhi sa kabugnawan. So, grabe oy ma-feel yun akong shake ako ang kanang lawas sa ilalom. Basta gadoble na ko medyas, gadoble na ko og jacket, sapaw-sapaw na. Yan ako yung mga under heater, Ito yung tugnawa. So, ang March din hipod, anong panahon na, kuan pa na siya, usahay mo pa na itigawa sa snow diri sa Louisville. So, pag nag one night stopover ko sa San Francisco, pag maalaga na mi sa Louisville. Karon, pag amot na mo sa Louisville is 11 o'clock na sa udto. So, daghan ng mga tao sa airport, anam gid ng mga tao sa airport no, come and go, asa sila padulo, disapod gikan gid hanggang pasahero.
nalingaw na ko, of course, nalingaw na ko kay, uy, what is, ning Amerika, dayon, makakita na ka mga tao nga mga blue eyes, mga long nose, yung mga white skin, ina, bitaw, yung mga English speaking, na ba niya? Siyempre, sa tua, lahi man kita, kikita mga colored man ta, di, nalingaw na ko, tingala ko, simig lakaw ni Kit Kay, ka na mo, ito na gimig, magkuha namin sa among baggage, na may gasigi pa, picture, tigulang ba marag na ako ang nakita sa akong peripheral sight bitaw nga na may tiguang sige pa picture ano man na siya ko lipo ko day basi na siya kudakan nga couples ana ko ya, sige siya mo siya paparazzi gasunod na pag sige kuda namuot ko ano ka na siya no wala po kumusaba ni Kit kay you know if you talk then I'm very curious with my language to speak English well lahi bigay nilisan sa tua saya ra kaayo. Di. Pag-abot nito ni tingala ko ningon man sa gasigi mila ka padulong namin sa sa escalator, ningon man sikit. Oh jeez, ana siya ko. Why ana siya? Ang yang parents ni tagbo, yang mommy daddy ko. Siya that's my parents ko. Oh, not ko. Ni ko nga ako dalang bisayon ko nga. Itagbo pa gid sila ni sa what happened to them? Were they here? Ana po sikit. Di, pagtagbo na mo, ako naka-smile, yung mommy and daddy, nagipalaila ko, this is Pilar, oh, nice to see you, hug, we love you, we're looking forward to see you, anak-anak pa sila, parang kaya ako, madyong nalingian tong tigulang na picture, bitaw, ako yung uncle, uncle, ka-picture na mo ko. Ay, ala. This is Uncle Noel. Sikit, wala mo siya ka-ating nga nag-picture si Noel. Uncle Noel. Namuot kay gusto kong sulod ko. Ala, ay, nga nung ka-picture. Sabi, gi-welcome na niya. Pero wala pa siya may istorya na. Mga few days later pa ni istorya siya nga. Gi-welcome ta mo. Siyempre sila no, mga well, kalipay ko to nila nga meet sila nako pero sikit wa kinahi mura ba siya ging susum ni sila ay ngani pag airport ana pero so, deep inside of me I was really laughing kay kanang namuot ko pa nga laoy ra picture day yung mommy daddy sa kalison dito kakalaw ni tagbo pa jud kay they're very excited man nga makita nako so inana lang, inana lang ka-simple din. Siyempre, nagtapok namin, nag-istuyahan ni Kit ang mga sitwasyon nga sa mong paglarga dito sa San Francisco. Mina lang po ko kay, bisan ka kay mag-English, napay accent, ganito ko kasabot. Then, gising-gising lang po, may ngumpag usahay, yes, inana lang ko, what, di kasabot, pero di bagi actually, lisod kay sabton. So, inana na nga first day na ko, kanang nakahatag na kaimot ako nga imbis nga gimingaw na ko sa Pilipinas dayon okay pag abot sa balay nagi mura na ko si kinsa dito nga sakay na sa ilang kotse na nga pidikab ra sa tuan no lahi naman jud diri so siyempre you have to adjust feeling Pilipinas feeling Pilipinas ug na sa America you have to be feel with kuan pod nga naka sa Amerika Dayon, abot na mi sa balay, pahuway, pagkagabi, gawas na mi, tugnawa na lang yung kaayo. Lisod yung kaayo, basta sapaw-sapaw lagi, palit ko sapatos nga dako, pasong tiil kay isapa man ako na upat na medyas. Dayon, dito na mi sa gidala na ko ni shop mall, medyo ko nakita pagkadagko na lang kay tanan nilang mga baligya. Sibuyas, dagko, kamote, dagko, kamatis, dagko gyud tanan oy ilang mga sliced bread, mga pan, dagko, mura magparehas nagdagko sa naong. Unya sa to katunga ra. Ngayon, ma-enjoy ko kadi ra kapalit og kanang tingi nga tagsa. Kanang buy pack na gyud na siya. Nanguna pang dagkuan ni nilagkaon no, nana na. Siyempre dagko pa sila mga tao, mga tag-asin ana po ilang mga pagkaon, mga dagko niya ato kag restaurant serve daghan. Ako god kanang mga amig restaurant kanang serve nga dako jud kaayo. Madala pa na nako 1 week kinaon. Kay ginagmay na anad man gyud nga ato ang plato gamay, ato ang pagkaon nga sa plato gamay dayon nya sila dinagko gid ilaha napay ilahang mga soft drinks nga dagko kay baso ato katunga ra di pa gyud mahurot inom gigakutoy ng tiyan
So far is were really good kay kanang makuan bitaw nako makita nako mga they are very abundant. Abundant jud sila. Pero ako abya yung na kuan no, ako abya yung na obserbaran ni progress gining lugar tungod ra po sa mga immigrants. Kaya ang mga immigrants mas kusog yung kaayo mang manarbaho. Kanang mga tagalayang nasod nga nanghanhi diri kay mo mag-dream bitaw nga about sa life nga mo asinso. So mas makita gyud nimo nga mas daghan gyud ang immigrant kusog kay ang mo trabaho ang immigrant kaysa mga taga dinhi. Inana. So, rato na enjoy kay ko na mag kanang tan-aw ko sa mga sakyanan, mga dagko kay ilang mga sakyanan, nilang kasada, hawan kayo, dagko. Kanang maghimo na sila mga tulay bitaw, mga overpass nga ato na motabok ang tawo kay anak ka din ha, nalisod kaayo. Daganon gyud nimo pero bawal di gyud pwede nga motabok. Nemo to ilang mga utan dagko kaayo mga dagko jigay binandol ba butan sa plastic kung sa man ni pagkaon ng mga sayang labi na mapalit ka di pwedeng tingi-tingi malata lang diya sa ref. So to nga sa ako wala jud na obserbaran for first week gid nako nga pag-abot dinhi sa babugnaw nga lugar ma-enjoy jud ko kasigir jud ko obserbar nya tingalan sa skit nga di ko motingog at the same time gahilak di ilalom kay ang sulod kay gimingaw inana ba. So, enjoy pa ya. Dayon kanang mga 2 weeks ato gisuri-suri pa kunikit. Then, pag after 2 weeks na nga murag, undang sa tagsuroy, adi na, nagsige na kong hilak. Kay gimingaw na, di gid mapugngan. Asa ako na lang may minumduman, tanan ng mga suok dito kasuokan sa balay. Sa balay, sa kong igsuor, mga pag-umangkon, mga igagaw, may tanan na gyud Pilipina, bisang maghigda, galuha ng mata kay agi sa kamingaw. Mas maayo na lang gani karon kay kanang nanay mga internet, mga cellphone, text aw na gyud kay sulat pa ta na tagduha ka semana sa maabot. So enjoy ang ako lang gyud wala pa gyud adto ma-adjust ang kabugnaw gyud. Ang kabugnaw gyud kay kanang mudulot gyud sa imong bukog ang katugnaw. Maski na di karon pa, sa pila na gugo ka tuig dire, 11 years na. Once nga bubugnaw gyud, bugnaw gyud, may mo ni sila kay madagko daghan kay sila mga fats di pwede ra dili pa kaay sila mag-jacket pero kanang pag-start ng kabugnaw na kaming mga Pinoy, mga dili taga diri nga naana gyud. Wala gasugod na mig jacket o kanang baga-baga. Sila normal pa sa ila katulang mga jacket nga nipis ana kay kuan pa daw kanang cool lang kuno dili kuno bugnaw murag ning kuan lang ba ang kainit ni sana na nawala-wala lang gamay ko ng kainit pero init pa daw to nila pa ana so dia ang usapod kanang pag in English basta lagi na ay kanang murag na ay kanang kay istorya sikit ako mulingi jud ko kay basig istoryaw niya kunya di ko kasabot niya magsigir ko what niya mo conscious bitaw ta kani mga Pinoy kay kuan kaayo hilig kay correction dayon na dayon mulingi jud ko kay haskag yung murag di man jud ko kasabot silang ininglesan tungod man silang accent Masing gali kami ni Kit, kay istorya kay sa di ko kasabot Pudya ka get nako, di po ko ka get niya. Sa action na lang. This one, ananaon na lang. So after to mga pila pa gyud ka months nga nag-adjust ko, then wala pa man ko'y work adto. Sige lang ko puyo day sa balay. Sige pud wala po siya mo work within a year. So braga knowing each other pa mi, gasige pa mi og kanang adjust sa mga batasan, kinsa siya, kinsa ko, dayon, manggawas mi, a source of kanang mapulaan mi diri sa balay, nindot magupod sila diri kay, lagi sila mga sakyanan, bisan ka ng mga pobre nila diri, lagi mga sakyanan, kay, sa ato papidika na siya, diri, naagin sila kagalingon sakyanan, karon dili na ka, niya, po, dili ka pwede nga, mangulam-hulam sa silingan na jud kay kagalingon para sa tuwa to ang atong palat o sa silingan nya duha pa jud sa kasilingan nya kita pag maningil asa na tong pala mga kutsilyo sila diri
enough gyud, more than enough. Pala gamay, pala dako, small, medium, large, ang ilang kutsara, tinidor diri, tagsa ka dosina niya. Pila ra ka tawo ni puyo silang balay. Baso, tagpila niya, plato, daghan na sila ra isa gapuyo ilang balay or duha. Naana bitaw sa tuwa, maghinulamay, magiaway na lang kung apa na uli, maslimutan. So, inaani sila diri ka abundansya. Dayon ka ng mga patong pagkuan na, mga 3 years di ko nga wala ko'y trabaho. Kay wala man po ko kabalo nga mag-apply di ay dayon og green card. Pahayahay pa man po ko sa balay. Then, mo dito nga, so, inkubanturan di ko katrabaho kay wala ko'y green card. So, within the 3 years gyud kanang mura lang ko ga-work og mga sa friends bitaw, mga friends, limpyo ko silang balay, gabantay ko silang anak o nana tabang-tabang para na lang makagawas dayon nag-eskwela pa jud ko ato kanang sa gitawag nila rig Americana, eskwelahan bitaw lang sa mga immigrant gusto mo kabalo mag-in-English, gusto mo kabalo sa accent nila dire. Giskwela lang po ko ato aron lang gyud nga makagawas ko og balay nya puting tugnawa kay dugay ginilahang tugnaw diri mawala mudagan og 9 months nya mo 3 months lang ang summer nga ting-init yun ana. So kumbati jud dili man pare sa California nga init gid sila didto kay mura bag naman sila sa dapit sa Pacific Ocean, doon na sila dagat. Kami diri walay dagat, mga lake lang, akan nang murag mga suba o river o inana o dagat adto pa ka 10 hours mo biyahe para makakita og dagat. So tanan diri frozen na mga isda. Then mga prutas na butan nila sa freezer. Then mga utan napoy mga fresh. Dayon kuan ka ng okay baya kuan ka kanang malingaw ka pero og may lang dinhi gyud kun kanang manarbaho. Okay, daghan jud kay mga trabaho nga makita. Nara gyud na sa tawo nga magtinapulan siya. Sa tuwa lisod kay ang trabaho. Dayon diri bisag unsang klase nga trabaho, di lang ka magtinapulan, makasulod jud ka. Pero kinahanglan gyud nga nanda jud kay green card, mao man ay number 1 nga pangitaon. Then na kay SS o aron matagaan ka, makuha ni mo shield para SS for your retirement. So importante gyud wala kay green card puyo jud kag balay, trabaho ka sa mga friends inana ra gyud. So mo to for kanang mga sa katuig or 2 ka tuig adjust diri sa ilang weather, silang mga sinultian. Actually wala man kay friends, dili kay ko mo lakaw-lakaw, dili kay puyo ako balay. Mas ginahan mo kung puyo balay kay magdaghan pa kag mahimo kaysa kay ngano manong di kay ko mo gawas kay mag-drive man god. Di pa para sa tuang maglakaw ra diri kay milya-milya to kag tindahan, milya by miles, 1 mile, 2 miles, 3 miles imong tindahan paliton. May sa tuwa kay daghan kay tindahan sari-sari. Say sira-sira store. Di mag-drive jud ka palit ka dito sibuyas luya. Mag-drive ka so mo nang di ko mo ginahan mo gawas o magbisita og mga friends kay mag-drive lagi dayon lain mo guni sa amo ang dapit kay ni gawas highway sunod freeway dili pa tong mga minor road bitaw nga ana lang ka mag-agi sa mga suok-suok kay bisang maghinay ra ka diri lain man mong lugar diri kay basta lagi kato akong mga friends ingon gud sila nga ako yawa ni mo larnom drive naman kag freeway mo may amo ang kwan ni gawas highway na then freeway din ang freeway mo na tong magpakusog na bitaw mo kay wala na yung mga signal light pero nalagyan po siya yung limit nga 1 miles per hour pila mo ipadagan din ha hadlok biya na inana kay power rin mag-drive nana lang ba nana po yung slow lane na po yung fast lane pero bisag mag slow ka diya o di po ka musunod ato ilang limit nga miles per hour makuanan ka masibatuan So, inana, naka-adjust yun ko adto, mga pila pa katuig, kanang inang mag-drive nga mag-snow, dayon mag-istuya atong mga, malagi, English speaking, may malipay na dyan kung makita ko Pinoy, kay
kaistorya ta sa tuang pagalingang language. So, bato ako ang mga first week nga nabot ko diri, hindi lang jud ako malimtan nga kada bang gikudakan nagpicture-picture tong uncle ni Kit. Mapicture ba paratsi pod sunod na mo picture na mo jud kay ko adto. So, okay, taas-taas naman niya akong share. So, I hope Lodelin, diya sa sa Leyte, minaot ko nga nakita ni mo ni more time pa nga makashare pa ko sa uban akong na mga experience din eh. So, salamat. Kinsa pa'y gusto mo request din ha. Pwede na ko na i-vlog, i-share. Okay, salamat. See you next time. God bless you all. Bye-bye.